Wala na, grabe oh. Nakuha dyan ang roots ba? Ay! Sakit. Hello mga kalana, welcome back sa akong YouTube channel sa akong Facebook page. Ngahalana kung asa ka nagtanaw karon. So karon mag-video na jud ko, dugay na jud kung wala maka-vlog. 1 month na kapit tungod kay busy kay mi sa mong mga kinahanglang unahon kaysa sa video. So ingana na gud na og asa importante mo atong unahon. So di na ta magdugay kay medyo nadugay na ta ang atong buhaton karon kay mag Mukhaw. Musimuk. Dari pagkaon ni Ray, mukbang. Gutom na. Kanihapo naman ta. Kasi mukbang. Ay, mawagan mo. Mabagi pagsugo na to, ana. Bloopers na kay kasanan eh. Ang among buhaton karon kay mag ibot og ilok. Ano Magibot og Okay na ka? magibot og Nakaw na ka. Mag-waxing. may magibot og balhibo sa Ilok. Buhok sa ilok. balhibo or buhok? Buhok. Balhibo kagmay no. Andag ko buhok. Buhok. May tawag sa anang lower. Ay! Ha? Buhok no. So kabantay mo karon mga kalano, nga akong buhok karon medyo pilit jud kay no. Yang ko ginig pangandaman. Pagwapo jud ko gamay karon kay sa last ng mga video nga mukbang namong ginig comment nga kuno ni bati na kuno akong naong ingon kay si Kuan si Ma'am Cherry Sadang. So mo na nga kato pag ingon niya pagbasa na ko ato. Duha ka semana kapin ko wa katarugtog gyud ato kasi gunahuna bati ko naong ni ko. Kamsam na gwapo good. Ha? Kamsa na gwapo? Gwapo mo ko sa akong pananaw ko, no? Wow! Kung di po ko gwapo, bati ang nakagnaw. Aray! Oh, kung gwapo ko, mining gwapa. Saga, kung bati ko gnaw, bati sa kagnaw. Pagan-pagan lang ni. Ayun ba? Ayun ba? Pagan-pagan lang dyan. Gwapa na ito. Ma'am Cherry, yung gwapa. Chill topic. Sabi, di ko ano. Chill topic. So karon magsugod na ta atong maginahanglan unsa man para sa waxing sa buhok or balibo sa ilok. Una kay gunting, Gunting dayon ang ato ang wax, and then pan, o kaha ang gamay niya. sticks, Or binugha nga kahoy. Pwede ra din. pulbos, Alcohol po na. alcohol, tissue. Okay, so magsugod na ta. Mag-opera na ta. So karon iyahan ng guntingon ang mga nga nasa kong ilok. So mo na gitawag nga illegal logging. Maraming Amazon. Oo. Grabe na murag simhot ko. Dali oy, birahon man imo. Sudlayi na bigay ron di masakitan. Yoks, kalula ko mo na sudlay. Ano ba? Ayaw. Sudlayi sa kadiyot ya na ba ang shiny. Ayaw ko na sudlay. Hindi ka musugot oy. Ano arte mo ka? Sudlay, hindi na. Oo. Isa may magnudlay. Para matarong tarong ini putol ba para si mo ako na. Yok, bro mo dili ta uya biyak. Unsa may gitason ang ibilin para makibaw po sila. Naibuhok. Naibuhok gamay. Siguro mga inani lang. Gamay lang jud kay ibilin gud. Ayaw lang siya hutda, ayaw siya ipuok o kurot ba. Taasan, bali mo si Luilo. Uy, tignan mo kapatid. Labaw na ang lower side. Yeah. Kung sa'y feeling nga taas kay bali mo sa ilo. Why feelings? Kanang ilok mga manhid ra sana. Bantay ka baho kayo. Pero di lang ka feel ko baho. So ang sunod na itong buhaton karon makalano kaya karon naputla na niya no. Gamay ra jud ibilin ha. Amo sa ning painiton dire sa may kaha nga gamay. So karon mga kalano, mara init na kay siya. Nara. So papugnaw sa nato ni kadiyot. Nya before daw ni siya ibutang kay pulbusan pandre. Pulbusan sa ninyong area na. So ato sa ni siya pabugnawon kadiyot. Inita oy. Init. Dali lang pagbutang. Okay. Dedication pataas. Unindot kayo. Sa sides. Ihurot na tanan. Para diretso ra. Kaya paspason kay dali ra kay mo dry ni siya. Pila ning ubos.
Kung na sobra ni ari na ibutang nilaw. Yung. Hindi lower part. Kaya bagaan po kayo. So, nara siya mga kalan, no? Una ni siya karon ang pagpapilit sa rugby. Rugby. Sa ato ang wax, no? So, karon ang papagahi ani karon mga kalan, no? Kay, pila ka minuto? More or less 1 minute. Sige, sa mga nanat, pero so, inyo lang Depende i-feel-feel. sa kabagon. I-feel-feel lang ninyo kung init pa ba or basa-basa pa ba siya. So, alam mo kabalaga kung na yung sobra, na may daghan. Pwede mong uyab, kamon doon, magbinutangay mo sa inyong lower part. Ayay, kita mo, hapak mo kayo. So, karon ato na ning sa ibot, no? Hinaya-hinaya lang pag-ibot, ha? So, mag-ibot gani, paubos. Paubos. Yung sakit lagi. Opposite sa growth sa hair. Ready na ka? Hinaya lang. Yung madam panit naman. 1. Ayaw, kalita. Pwede mo na hininayon, guro. Nayan ako. Oh. Ayay, oy. Kita, oy. Magbinutan na ka na ko. Dali ba? Ayay. Magbinutan ka di. Minutan lagi. Agay! Sakit, uy. Sakit dito. Joke, bray ko. Yanggak ni mo di. Nangga. Agay. Di na ko ni mo sumugon. Kasi kita, uy. Agay, agay. Agay! Ayaw na eh, kuntingan na bi. Ayaw ba? Ayaw, ikapak, sakit ka. Kumando na lang na to, gamay na lang kayo. Ipakita nila, ipakita sa audience. Ang kahalan no. Kuntingan na ni kat bi, sakita ka eh. Uy, mo atras ka karon. Ano pag atras? Happy na no. Di na pwede ba? Agay! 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 Sakit kita na, uy. Nahinay pa eh. Tawa, inayon ako. Masakit kung inayon. Oh, mau gani ya, samo tag imong dali on tag. Ay. Awa, sakit. Saan man ba matang? Ayo. Kaya mo yan. Kaya manggay ko ni mo, makaya. Dali ang panit lagi. Hindi, mabigi, anak nako. Ano man? Ayaw pagkunta na. No, gipaningot ako maayo. Ano dul, dili ka na din ng trick pan. Sing. 1, 2, 3. Ay, ikaw ang panit yun ka sakit yun ang panit. Ang panit ba yan? Ang buhok na mag-iibutan na. Ang panit. Muro lagi mada ang panit. 1, 2, 3. Ay, ayo. 3, apihap dia eh. Mag-apihap po. 1, 2, 3 eh. Katawa ka rin. Ako yung magabaho sa maganang mo ang lower. Ito, katawa rin. Ano na lang, anak sa Boracay. Boracay ba nga? Murag na yung pirno. Murag na yung pirno karon. Nag-inom ka o butong. Ikuha ni Jen. Lagi nang butong yung well giptan og buhok. Ay! Ayaw na. Uy! Tao man ni. Uy! Kita, uy. Outfit na, oh! Katunga na lang yun. Last na lang niya eh. Ikaw may nakanahunaan eh. Good last na ni. Naku mo usab yung kat. Bahala ka dakat. Hala, manindot na yung ulo, besh. Nindot na kayo mo. Ay! Kita, uy. Ito kaya kat. Mada, ang panit. Ang panit. Ang panit. Ang panit. Okay. May pakyaw gani, oh. Daghan kay sukmag. Dugo-dugo ngay mo. Buhok rin gini mo kaway. Sunod ka na imong blackhead sa atong kaon. Pagdali diha. Ay, likuan. Wala, okay lang po, oh. Nandito sa imong kuon, oh. Wala na, grabe, oh. Nakuha dyan ang root. Ambin na. So karon mo ni siya mga kalano. So para mabawas ko kanan red mango. Kanan mo. Kana ba? So karon mga kalano kabantay mo. Napa siya kanang gagmayng buhok bitaw, na gagmay kamay buhok ana. So dili na nako, di pa ko anong balik di nako. Bal. Ayo si. Di ko. Di na. So kani mo na ni siya mga kalano, tanawa niyo no. So okay, diri lang ta ko to mga kalano no. Adyo ko malipay sa mong gibuhat wa, adyo ko malipay sa mong plano. So karon
duha ka tuig naman ang akong Facebook page nga Halano. Ug sa akong YouTube channel nga Halano, magduha na siya ka tuig. So sugad masugad sa akong mga video wala jud ko kasuhay og shout out no. So karon first time ni mahitabo nga mag shout out na jud ko. Shout out sa kang Jabs TV Shops TV! o kang Amy Calapano from Jeddah. Okay, katulong akong classmate si Clark Kemp Boris. Brad, ayo da Brad. Dugay-dugay nang gikan pa shout out. Ibingaw jud ko nimo Brad. I love you Brad. So karon diri lang tagutom ni mga Thank you for watching. Bye-bye. Dried mango. Di na tayo na video. Ayaw sa buniti sa... I-edit naman na ako. Humot kisig kandila, no? Tayo ba? Sakit na ka iba. Hindi. Pagay, sorry. Ikaw nga, sorry. Okay!